Unsa may angay natong buhaton sa mga kaaway o sa mga tao nga naghatag kanatong kasakit, atong pasakitan, atong paantuson, atong panimaslan, o kaha atong patyon. Kini ang mga kinaiya nga tawhanon ug magdala kanato sa pagpakasala. Apan kung kita mga tinuod nga mga Kristohanon, dili kini angay natong buhaton. Sa mga gustong manimalos, si Kristo nagtambag kanato karon. Higugmaa ang imong kaaway. Iampo sila nga nagpasakit kanimo. Unsa may kahulugan ani? Pagkalisod ba aning buhaton? Gisugo kini ni Jesus tungod kay kini ang makaayo kanato. Sa pagpasaylo, atong gilingkawas ang atong kaugalingon sa pagdumot og sa kasuko. Mga pagbati nga makadaot kanato. Kana bitaw di ta kapasaylo na pagdumot og kasuko atong kasing-kasing. Wa po'y lami ang atong adlaw og kinabuhi. Sige tagmuro. Bisag naapay nindot des tubangan nato, dali kita matandog, dali gyapon ta masuko. Sa pagampo alang sa kaaway, giluwas nato ang tao gikan sa kaparutan ug gihunong nato ang pagpakigbangi o pagpakig-away. Unsa man nato pagigugma ngatong kaaway? Muni pangutana. Ang una natong buhaton, maong paghatag og pasaylo, pagtunol sa pasaylo. Himo nato kinibisan ko ng atong kaaway, wala mangayo niini. Ayog paabot nga mangayo sa pasaylo. Ikaw, andam ba ka mapasaylo? Diha sa tong kasing-kasing ato siyang pasayloon sa dautan nga iyang nahimo. Gawas niini magampo kita alang sa iyang kaayuhan, dili kaparutan. Mahimo nato ni. Ay lamog lingi-lingi tanawa pamanli ayo mahimo ba nato ni? Lisod ni Padre oy. Lisod gyud. Atong sundon si Jesus nga didto sa krus nagampo alang sa kaluwasan sa mga nagpasakit kaniya. Amahan ko, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ang pagigugma sa kaaway dili sayon nga buhaton. Apan gisugo kini ni Jesus tungod kay kini makaayo, dili lang sa kaaway, kundili kanato mismo. Mao ni nga manginumdum siya sa tuwa sa Ebanghelyo sa katapusan. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Sige man tag-awit anang amahan namo. Pasayloa kami sa mong mga sala, maingon nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Sa pagkatinuod lang kumatubang ta sa Dios, di siguro ta kasulod sa langit oy. Kung dili ta ka mao maminaw sa iyang ebanghelyo sa pagpasaylos ning isig katao. Kung gusto ta pasayloon sa tong mga sala nga nabuhat, bisag lisod, maningkamot ta sa pagpasaylo sa mga nakasala kanato.